daming pante. Nahulog ka doon. Ha? Wala ka pante? Good morning. Tapos, Yay. wala ko na siya pante. Wow. No. Itsura pa yun. Oh my God. Yak. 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 Ew. Ouch. Yak. Ew. Wak. Sabi niya. Yak. Yak. Ew. Look Yes. at me. Look at Itsura me. pa yun ko nang lilipad. Look at me. Weh. Bug. Uto. Odo. Nano yan? Odo. Bug. Odo. Nye. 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 Balik, turog pa si ate. Turog pa si ate, ma? Turog pa si ate, ma? Bungol? Hotdog? Hotdog, cheese dog, kalog-kalog. Ay, si Tito Jerry, duty dito sa eskwelahan. Thank you to people. Pamahawan man eh. Ayan. Ma. Matro. Ah, Lakas sila ni Mama. Ito ni Mama yada. Tatay ako. Paypayin mo na si Mama. Yan. Sige, paypayin. Hindi rin mo pagalian. Sige. Suda mo man eh. Tudaan mo, paypayin mo si Mama yun. Tudaan mo. ngarigos ko niya kay Lunis niya. Kaya ang dangga ho, at abonon dangga. Yan, tudaan mo. Ay, saan na si Mama yun? Dali, paypayin mo daw si Mama yun. Nakasabot mo siya. Nakatabot man. Paypayin mo daw si Mama yun, dali. Okay na initan si Mama yun. Ang isa di baudan na. Baudan ikaw. Karam ni Lula, kanapay-pay kita. Mama, kukusin mo daw ako tapos gusto ko may si Papa. Hindi pa na ingon. Hindi pa na ingon. Dudong ako lang na yan. Sino? Gio. Ay, sino pa? Pero niya pero ko gusto niya lang ako. Karam ni Lula, kay paypay ito. Hi. Thank you sa likes. Uba nga ni. Ba daw, kay Buba. Ba? Sige. Ay, moy! Kaya nga. Thank you sa like. Hi, I'm Mari. Thank you. Balik turog pa si, si Dinden. Thank you sa likes. Oh, wala naman pante. Okay, si Tito Jerry, duty dito. Sabi ko, sure ka niyo kung magkato sa balay. Naka-live doon si ate. Nawarningan ba yan? Kasi bawal ang bata na kapag sikat na kasi Oo. bawal. Ah, Ayan, may mga ano natin. Ah, Baka sa bata. Good morning. Hi, sir friend. di ba ni ko ang picture yan ni Lula? Malitit. Pinapil mo man. Malitit man yan na malitit. Thank you 20 million. Thank you sa live. Ito ko tabibi kay abangan pa ang bakit kay Da-da-da, da-da-da.
busy day today. Yes po. Busy day today. Always busy. Every day. Hi, William. Hi, Sir William. Hi. Greetings from Colorado, USA. Thanks. I love you. I was in the bathroom when you called trying to fix my lights. Huh? The switch broke. I was in my bathroom trying to fix my light switch. It broke, so I had to Kuha ko change sa it. naluduno. Ano yun? Ano sa? Yung naantay ko pang sa bubo dito sa It's okay. Nakuha ka. lima. Uy. Pinalo. Uy, ito ubo ko daw. Nagulang din, nagulang si Ruben sa shopping. Mga damit mo. I love you. What are you eating? Nilitoy. Ito. Hindi ko mahiga. Drink your breakfast. Yeah. My breakfast is peanut. Ang papilo sa damay. Hello, Mike. From Sir Fred, I hear you. From Sir, I'm on the live. You want me to go on the live instead? We'll call you later. Wait.